pamalandong, sa pulong sa Dios, sa kamuntagon, sliced bread, dawata, ug kan-a, ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag mga kaigsuonan nga tigsubay sa atong programa Sliced Bread. Karong adlawa, ika-6 na nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon og February 14. So happy Valentine's to all of you. Mamalandong ta niining adlaw sa kasing-kasing ang atong basahon kinutlo sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 40 ngadto sa 45. Sulod ni ining basahon sa Ebanghelyo, makita nato ang kining sugilanon sa maayong balita nga natagamtaman sa usa ka sanlahon. Miduol siya kang Jesus o nangaliyo po nga iya untang ayuhon. O si Jesus natandog, puno sa kaluoy, gihikap niya ang sanlahon o giingnan, buot ko, mamaayo ka. O diha, naayo ang sanlahon. Ato ning pamalandungan mga igsuon kining panghitabo sa pagkaayo sa sanlahon dako po ni og itudlo kanato nga mga tinun-an ni Jesus. Atong balikan ang kahimtang sa usa ka sanlahon sa iyang panahon, sa panahon ni Jesus, giila ang mga sanahon nga hugaw og makatakod. Busa natural kaayo kining pagsalikway sa katilingban ngadto sa usa ka sanlahon. So pretty ka lonely, no, mingaw og pait ang kahimtang sa usa ka sanlahon kay lagmit mahimulag siya sa iyang pamilya o sa mga hinigugma. Gani mahimulag siya bisan sa katilingban nga nagasimba sa templo, dili siya makasulod og pagdayeg sa Dios. Ubusa makita nato nga daw wala na gyud na bilin nga nindot sa kinabuhi sa sanlahon. Bisan gani, tingali iyang self-respect, nawala na, no? Tungod ani iyahang kahimtang. Busa ni ining kapait sa kahimtang sa sanlahon, nangisog yun siya o hangyo ngadto sa atong Ginoo. Gani, bawal magyud siyang muduol, kay magpalayo man siya dapat. Pantingali, nadunggan niya si Jesus. No, si Jesus maoy iyang the only hope, no, iyang paglaom. So iyang gihangyo atong Ginoo nga unta hinluan siya, ayuhon siya gikan ni ining sakit nga nagdala ni ining laom kaayong kaguol o kawalay kahulugan sa iyang kinabuhi. Ug diri nato makita ang pagkamaluluyon sa atong Ginoong Jesus. Ang atong Ginoong Jesus miduol kaniya o mitanaw kaniya nga puno sa kaluoy, no? Natandog ang atong Ginoong Jesus o ang iyahang gibuhat, iyahang gihinluan kining maong tao sa kahugaw sa iyang sakit. O, miingon siya, buot ko, mamaayo ka, no? Mahinlo ka. Nga ikaduha, gihikap pagani siya sa atong Ginoong Jesus. Gani, bawal po unta na. O apan atong Ginoong Jesus, ipakita niya sa iyang paghikap nga walay gisalikway ang Ginoo. Bisan ang kahugaw sa sanlahon o sa usa ka makasasala, hikapon sa atong Ginoong Jesus aron mahiuli ang maayo niyang relasyon sa iyang pamilya, sa iyang katilingban o gani, bisan iyang relasyon sa Ginoo. So mga isuon at makita ning larawan nga si Jesus, no, mihikap bisan pa sa usa ka sanlahon nga unta bawal kay makatakod. Ang atong Ginoong Jesus muhikap usab kanato bisan pa luyo sa atong pagka makasasala kay maoy iyang pagbuot nga kita iyang mahinluan gikan ni ining kahugaw sa atong kaugalingong kasalanan. Dili man siguro kita mga sanlahon physically, no, sa atong lawas, panposible sa ato ang espiritu na puno kitang kahugaw tungod sa atong sala. O kana makapabulag ka na to sa atong relasyon sa Ginoo o gani bisan sa usag-usa, no, kung kita magpabilin sa itong kasalanan. Busa itong pamalandong mga igsuon na sinati ba nimo ang paghikap sa Ginoo diya sa imong kinabuhi? Ang tutubag, yes, no, diya sa bunyag, gihinluan kita o gihikap kita sa Ginoo. Gipapas ang ato ang mga kasalanan. O gani, bisan pa diya sa higayon nga muduol kita kaniya,
diya sa itong kinabuhi, kay nakaambog kita sa itong mga kasaypanan, masinati na ito ang pagka maluloyon, pagka mapasayloon sa atong Ginoong Hesus. So niyan ang mga higayuna nga daghantag sayop sa kinabuhi, panibalik ta sa Ginoo, iyatang gihikap pagbalik. Busa mga isuon sama sa gibuhat ni ining nahinluan nga san lahon, puno sa kalipay, iyahanggi pamalita ang kaayos sa Dios diya sa iyang kinabuhi, kung giunsa siya paghigugma o paghinlo sa Dios. Kita usab mga isuon, ipadayon nato ang pagsangyaw o pagpaambit ngadto sa uban sa atong mga sa atong kalipay nga sinati tungod kay kita gihikap o gihinloan sa Dios gikan sa atong mga kasalanan. Hinaot magpadayon nga masinati nimo ang pagkamaluloyon sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. God bless you. Kini si Bishop Joey Rapadas, obispo sa Diocese sa Iligan. Nalipay ako sa inyong kaabli, sa inyong kasing-kasing, sa pulong sa Dios, o magpadayon ko pagdasig kaninyo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios aron kini maoy mahimong gabayan diha sa inyong kinabuhi. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.